Hi bay gamay, ug sa tanang mga naminaw karon. Please hide my identity kay medyo SPG jud ni ako ang confession. Taga Northern Mindanao day ko. Di lang nako isulti og aha jud dapita kay na. Perter ba jud daghanan akong friends nga na-addict diring dapita. Mag-start akong confession katong 25 years old ko o kini siya kay 18 years old pa. Bitaw, tawgal lang ko sa pangalan nga Tin. Ug tawgal lang ninyo siya Mr. JM. Nakiila mi ani ni Mr. JM kay OJT pud siya sa ako ang gi-OJT-han ug ako pud siyang boardmate. Dili jud mi close ani niya. As in, mura mig Tom and Jerry ug magtapad na. Ako si Tom ug siya si Jerry. Bitaw, kay dakuon man sad gud ko nga bayi ug siya kay slim siya nga lalaki pero lami. Bitaw. Char. Unang kita pa lang namo ni hi ko niya kay medyo friendly sad ko sa tanang tao. Pero siya kay maldito kaayo kay wa ko tubaga. Gitanaw lang ko niya nga murag kakanunon na og tao. Susugod ato, di na jud ko mamansin niya. Napay time nga magtagbo mi sa kusina ug mura Japon, maldito kaayo og naong. Pero this time, nitingog na siya. Niya na siya nga kauban day kanila diha sa pikas room. Anak ko nga oo. Ikaw di ay si Mr. JM. Permi na magud kanila nga may sgutan nga duhada mo diya. Pero niuli ka sinyo. Niya na siya oo ug nga naman. Dayon dala pataas siyang kilay. Kung unahuna, kamaldito basad aning ang kulay. Salig kay ang ayan sad nga magminal dito. Kani manggod siya kay gwapohon. Taas og barog, ug taas jud og kanang pasensya. Pero bisag taga-adlaw mi magkita sa boarding house ug sa amo ang gi-OJT-han, di jud mi close. Pero naay time by gamay. Char. Dari na nagsugod ang krimen sa boarding house. Naay time nga nagsabot among mga ka-boardmate nga mag-shot. So nag-shot ming tanan. Kaniliging tipsy-tipsy na ta. Nikalit lang kog ikyas kay di ko gusto mahubog og taman. Nisulod ko sa mga room pero kay igang jud kaayo akong pamati. Labi na kay tanduay amo ang gisyat. Sa moto nga nag-decide ko nga mag-shower sa boarding house. Duha day ang kaliguanan, sa CR o sa gawas. Unya kay na may tao sa CR, so sa gawas na lang ko nag-shower. Ang tao day sa CR kay akong kauban sa room. Tawagon lang nato siya nga Ter. Kani si Ter mao ni ako ang BFF sa tanang kabuang kay say man sad mi nga kabuangon. So mo na to. Naan ako sa shower sa gawas. Sige mi og chika-chika ni Ter kay nang himasa sa diay siya. Kay matulog na pod siya. Di sad siya gusto magpahubog kay duty pa pagkaugma. Sa sige na mag chika-chika ni Ter na ay kalit nga nigakos sa kong hawa. Ug pag-atubang nako si Mr. JM. Nayati na. Nganong naam ni siya dire. Ako asyang ginatuklod palayo pero kusgan kayo siya. Wala jud niya gibuhian akong hawak ug mas gihigpitan pa niya og kakos. Aha kayo. Ninja moves man guro ning kurimaw. Sige gyapag istorya si Terry sa CR. Ako pod nalisang na. Kanang maka-imagine mo girls nga ang ginhawaan niya init kaayo sa kong liyo. Nag-shower man ta ako pero ning init naman noon akong gibate. Aha. Mo give in na ba ko o mo give out na? Niatubang ko niya ug ako siyang gituklod. Pero ang ahak kay iyahan naman noong gidakop ako ang ngapil. Ug si Ter nagsige na lang gyud siya giyaw-yaw. Unya ako bisag unsa na lang ako ang tupad kay lagi napisi nagpaak-paak ang maldito nga ahak sa ko ang ngapil. Sige tawag si Ter na ako. Napa siya pangutana unya akong tubag tama na lang sa o. Kay lami na jud kaayo akong pamati. Labi naga iyahang gidulaan ako ang duha. Ako ko melon. O hikap-hikap ako ang meme. Wa na. Ni give in na jud kog pinaakti. Nito karasad akong pagka-player ug akong una-huna karon ra bitaw ni.
ugma wala na. Player di ay ko guys. Hilig ragdula sukad nga gibinuangan ko sa lalaki nga abi na ko siya na. Sumoto nga iyahara kong gipalamian. Kaya ako ra siyang gibiyaan sa shower. Ug ako, wa na ko nakapanapot. Pagkabuntag ato, mura ragway na hitabo. Di Japon may magtagdanay. Ug bahalag magbangga me. Di jud siya mutagad na ko. Bahala sad siya. Nagtuo siya gwapo kay siya pa. Pero ahak jud. Gwapo siya, nga lami pa jud. Sumo na to. Duty sa buntag, tagay sa gabi uli ini kawikan. Sa duty nasad ko'y lain kay ring-iring. Pero tama na ra sa ring-iring. Wa jud kabugno ang mga iring. Pero, kani si Mr. JM, ambot na lang jud. Matingala masad ta kay og kamera sa boarding house. Maayo man kay siya na kumutingog na magpaluto daw siya. Kanya ako sad, ako siyang lutuan. Basta siya ang malabas sa kuang bulingon. Di natoy time nga nagpahilot siya siyang paa kay nahobagan ko no siya. So ako po na siyang gihilot. Ang aha kay iyasad nga gihilot ang ako ang duha ka ko kumelot. Mayo halagi mo ninja moves. Bata pa kayo. 18 pa. Pero grabe na kayo. Sumoto nga nalisang nasad ako ang kalag. Gipalong na ako ang suga. Ako siyang gimassage sa paa. Pero ang layon grabe ng pangiso. Ugdo nakaayos iyang boxer shorts nga gisulo. Mundang noon ta ako ug matulog na. Pero imbis na mutindog na ko, iyaha kong gibira ug ako asyang napatungan. Naghulat siya sa sunod na kong buhaton. Sa moto, ako ang gipagawa sa iyang layon. Ug ako nga gi-mic test. Lami na kayo iyang pamati ato. Ako din siyang gipatungan ug gipasulod ang layon sa kong lamang. Lami kay Shagit ug O ug A. Pero kani si Mr. JM no, makalibog siya. Away-awayon ko pagdaghang tao. Pero pag kamera, iahasad kong bugno. Labinag kong makainoming duha. Usay maglagot sad ko ani niya, kusog kay mamikil. Kana bitawng palaguton jud ko. Sige reklamo sa kong giluto nga parat. Pero mas daghan pa siya kaon namong tanan. Day natoy time nga kami sa mga girls sa boarding house. Nag-girls talk. Ug na-story na ako sila ang ako ang kafubo, nga ako ang kabatchmate. Ug ako kabalo nga naminaw sa dining aha ka sa gawas. As in tanan akong na-story na dunggan niya. Mapansin sad nako nga every time uli ko sa mua. Sayo pa lang sa buntag, biklon nako. Nasay time nga og makadungog nga ng laki ko, hala, grabe naman noon yang sukuan ako. Wajud ko kabalo kung unsa joy reason niya nganong nasuko siya sa kuha. Wasad na ko una-hunaa nga gasalo siya kay Fubo Rabiami. Then one day, gikan ko sa balay, nagdala ko og daghang pagkaon. Nangaon mi nilang Ter, Mr. JM, og isa nako ka boardmate nga girl. Nya nag-ask si Ter, nya Ter, ni uli man ka, nakita mo. Anak ko nga, ha? Kinsa man? Nitubag siya nga ni Fubo number 1 ni mo pa. Anak ko nga, yes Ter. Kaya nag-jamming man may mga barkada. So nagkita, jud mi. Unya ang Mr. JM, nikalit og tindog. Nireklamo na sad sa kuang dala nga pagkaon. Nga wa daw lami og nigawas sa moang room. Wala ra sad namo pansin na kay lagi na anad rami anang iyahang kareklamador og yaw-yawan. Unya, nainikalit og boto sa gawas sa mong boarding house. Fireworks di ay. Nangutan namin ni Mr. JM kung aha dapit nga fireworks. Unya, iyahan tubag kay gi-mention niya ang name sa akong kabatchmate nga ko ang kafubo. Ug ako nagkatawa nga wa kasabot nganong apil-apilon man to niya. Layo man kaayo ang mong boarding house sa moang lugar. 2 hours pa ang biyahe sa bus. Siyang tubag isip ako nite ug namula na lang ko kay mura mag-gaselos tawhan. Hanayati na. Abi na ko dili mi close. So kada tong nabantayan na siya ni Ter nga magselos sa mga lalaki nga modol na ako kay gusto makigiring-iring. Pero kaming duha, maura Japon.
Kamangon ko niya ini kakadlawon og mag-morning breakfast in bed sa niya. Og kamera. Sa kadugay na ngayon ato ang setup o kabantay nga na-fall na day ko aning bata. Mingawan ako og wala siya. Magsalos na sad ko og naibayi nga magdol-dol niya. Siya, ma-feel na ako nga mo-care na sad siya. Night-time nga iya akong giprank. Mulakaw daw siya og dili dito sa boarding house matulog. Niya ako, grabe nakahadlo kay medyo creepy manggod among boarding house. Makadong ko perme nga nay maghilak nga bae sa gawas sa mong portahan. Unya, ni-abre na ako, walay tao. Sumoto nga kahila ko na kayo ko kay iya akong gibiyaan. Nagdala pa og backpack pero di ay, nibalik kara siya kay nagpalit reg sudan. Unya ang bag nga iyang gidala, gitaguan ra niya sa Bulacan kay para kuno motuod jud ko nga biyaan ko niya. Diba? Makalagot kaayo pero nangaon mi. Dayon nagtan-aw teleserye. Unya nangatulog mi. Pero as usual kamang inig tunga-tunga sa gabi. Sumo na to ba? Pagka next morning ato, gipabisita nako ako ang baby nga 2 years old pa that time. Yes guys, I'm a single mother. 4 months pa mong baby, gipabalik na nako ihang papa silahang nasod. Kay di na nako kaya iyahang pagpamunog sa kuha. Bisag bulag na mi, gasuporta Japon siya sa mong anak og in good terms na sad mi. We are still communicating for our son's matters. Sa moto, nagbisita ako ang baby uban sila sa kong mama. Kay need na sad nako siya palitan og mga gamit, vitamins, ug uban pa nga iyahang mga kinahanglan. Pag-abot ni mama, approachable kayo ni si Mr. J. Gistorya silang mama. As in, daghan na kay siya og chika. Unya si mama, sige ra gatawan niya. Then gisugo na ko siya magpalit og sudan na mong tanan sa mong boarding house. Unom rami. So ang nahitabo tagaluto na mo, mag-sharing din mi sa gastuhon. But that day, he surprised me. Butan ki siya nako. Di na ko niya awayon. Ug di nasad ko niya biklon. As in, buutan na kaya siya. Sugoon nako kay di na mo reklamo. Nga sa una, permi yaw-yaw among madunggan anak siya. Nya katong 2 days nga nagstay si mama ug migi, perting buotana ni uncle. Night time nga makigdula siya sa kong baby. Nya kong baby, halos di nasad mo bulag siya. Lingaw kay sila tan-awon. Sige dayon og ingon nga kalami magkaanak og ing-ani ba. Gwapo kaayo. Liwat na ako. Baga jud kaayo siyag face. Di ra ba to gikan siyahang similya ako ang anak. Nilabay ang 2 days nga nag-enjoy sila sa kong anak. Ug kami honong sa kamang-kamang portion kay naara ba si Mother Earth. Mag-good girl o good boy sa ming duha. After weekend, back to normal na sad ang dagan sa mong life. Natoy time nga ni-ring ako ang phone. Ako na yung mga kabarkada, nakighanggat o jamming kay naa may barkada nga bag-o lang nakanaog sa barko. While speaking to them, nakita na ko si Mr. JM nga nisiga na sad kaayog mata. Nagtanaw na ko. Kanya niabot si Ter. Ipangutan na siya nga naunsa ka Mr. JM. Kaiso gunimog mata. Nyagiinan niya si Ter nga, badlungan na imuhang amiga. Sige na lang og panlaki. Dala talikod og nanirado siyang portahan. Diba? Makalibog inyong uncle. Naglibog sad ko atong time niya. 3 days ko niya nga wala pansina. Kung magtagbo mi, gakaiwa siya. Mangutana ko niya og bisan unsa na lang, pag di gani importante, matubang lang nako og taasan ko kilay, dala walk out inyuhang uncle. Dayon one night ato, nag-decide miniter nga muuban sa iyang uyab nga mag-night out. Ug kay amigo naman sad sila sa uyab ni Ter, so he invited him to join us. But he refused. Ana siya nga gikapoy siya ug katulgo na daw siya. So kami after namo nag-prepare, naglakaw nami. While nami sa bar nga among yadtuan, akong una-huna naara jud niya.
Gaon sa siya, ug naunsa ka siya, kay di naman jud ko niya istoryahon og tarong. Since feeling broken-hearted ko ato, bisagway kami ni laklak og ayo og beer. Sayaw dere, inom dito. Partner dere, partner dito. Ug na inibiraso ang kamot. Siter, iya akong gidala sa mong table kay naa ang kurimaw. Niapas di ay. Pero as usual, nitanaw lang nako og niyarok og beer. After the disco, nanguli na may mga around 1 a.m. Ug sa mong boarding house natulog ang uyab ni Ter. Unya ako, kay sa room ni Mr. JM gipakatulog kay tagaan daw na mog privacy ang duha. Og didto na ulian inyohang maldito nga angkol. Pagsulod pa lang namo siyang room, iyahan akong gibir. Iya akong gihag. Dayon, he kissed me gently, but I didn't kiss him back. I was just staring at him as if I didn't feel anything. Pero sa tinood lang, nanginit nagtaman ako ang kaluwasan. Apil pa kabukugan. Miyon lang siya halok na ako. Dayon gigakos ko niya nga perti kahugot. Ug ningon siya, I miss you so much. Dayon, gihalokan na sab ko niya. Kana bitaw nga murag kamel nga uhaw kayog tubig. Ug ako magpakipot pa ba ko. So ni give in na sad inyo ang ante sa inyong maldito nga angkol. Gipasandig ko niya sa wall. Iyang right hand kay gahawid sa ko ang liog. Then iyang left hand kay gahinay-hinay o abare sa mga batones sa ko ang jeans. Ug iyang gipasulod ang iyang kamot. Gisulod sa akong Avon nga black panty. Iyang gimassage akong mami. Lami akay sa feeling. Nagmoan jud ko atog naman. Wanay pake sa pikas room nga I'm sure busy sad silang business. Nya kilami naman jud i-wild, nag-change position ni. Siya na sad akong gipasandig sa wall. Kissing the back of his right ear down to his neck, down to his nipple. Dalapak paak gamay, ug nagmo na siya sugod. Then I kissed his lips again and again while gi-unbutton iyang jeans. Ug nakita na ko iyang layon nga nag-standing ovation. Niya, gitilaan ako iyang neck, his nipple slowly, and then kissed his angry and aggressive layon. Akong gi-massage up and down. Akong gi-mic test. In and out, and slowly, then harder. Nakaingon gyud siya, aga, lamia ba? Ug iya akong gipahigda siyang bed. Niluhod siya. Ug iya akong gimukbang pagtaman ang ako ang kaduga nga meme. Iya pa siyang gikinamot og kayo. Pasaka sa babaw nga signal na nga ready na ko ang kwaba. Nga mo pasulod ang bisita sa moto. Iyahang gipasulod ang layon slowly. In and out at first. Pero nagka-wild na dayon. Huwag ni Ana ko nga. Lamia ba? Then he smiled. In that moment, I realized nga dili na ni simple nga fubo lang ako ang na-feel. I felt something strange. Kanabitaw nga makig-make love ka si mo ang love kaayo na uyab. Di ba lami kaayo? Lami ka sa feeling kay naanay emotion. Nahuman ming duha nga grabing singutan. Nga naman sad karon pa man sad naguba iya ang ceiling fan. Di na nga tulog na mi. Wanay sa ninay. Kamo ko no. Ang ipang kapoy. Atsa. Then mga around 5 a.m. nakamata na sad ko kay ning kalit lang siya patong na. Nayati na. Mura magwa kapoy nga murag 3 hours raman to ang mo ang katulog. Ug nag another round na sad ming do. Mga around 10 a.m. na ko nakamata. Ug
kipati tayo nako ang kagutom. Kakapoy og kasakit sa ulo. Tagam nga nabitaw. Pagawas na ako sa room, nakita na ako si JM ug uyab ni Ter nga nagistorya-storya sa kusina. Nag-prepare day silang duha og pamahaw. Unya mga lami na kaayog smile. Murag wala na pilar ug wala gipang kapoy. Kani day siya kay tig-ulian jud ni every weekend. Mobalik lang og Sunday sa morning or Monday na. Then he asked me ana siyang open ba daw iyahang room ug aha daw iyahang iyaw. Ni ana ko nga ambot lang. Paman kay gipili na ako. Tas ni ana siya nga gipili niya iyahang yawi kay JM. Kay basin maabot na sad ang uyab ni Ter. Since mauli man siya, dito na lang daw ko niya pakatulgon kung wala siya. Kanim gud siya, wala pa ni siya kabalos sa mga krimen namong JM. Iya lang misungogon perme, kay mura lagi daw may couple every time nga madunggan niya nga maglalis perme. Itubag ko niya nga anak ko nga wala ko natulog sa iyang room, kay wala ko kabalo nga nagbilin day siya og yawi for me. Kunya ang inyohang uncle, wala nagsaba kay DI na day siya hidden nga agenda. Ako siyang gitasan og kilay og siya kay nag-smile ra ang kanahan. Ismail nga makadani na sad ka. Since sumana sila prepare sa pamahaw, nag-breakfast na may iya akong gitimplahan og kape o gisungog nga sad may atong isa nga saban. While having breakfast, natingala ko kay sige mag-smile ang saban. Mutanaw na ko, dayon mutanaw ka JM. Ug wa na jud ko kaagwanta. Murag boy abunda nga naka-interview. Pero kami, patay limod kaayo. Ug di jud siya motuo kay di ay dako kayong kiss mark sa akong liog. Kaahak ba? Mamilin og ebidensya. Ug kabalo na jud silang tanan about namong duha. Nalibog lang jud ko sa amuan ni Mr. JM kay usahay okay, sweet siya, caring, pero sahay sad, iha kong likayan, iha kong awayon, ug biklon permi. Then if magka-istorya mi, dili siya makatanaw sa akong diretsyo. Talikod siya, ug inon ko niyag, mga tulog na ta kay gikapoy ko. Month of December ni uli siya sila. 1 month jud to nga wala siya. Mingaw kayo. Walay tawag ug walay text. Gimingaw man ko pero wala lang na ako i-share sila ha. Kay pagtuon nila, fobora jud mi. Night time nga magtulo na lang akong luha nga di ko katulog. As in gimingaw jud kay ko niya. And I hate this kind of feeling jud. Pag inani na gani, i-divert na nako akong atensyon sa ubang mga butang o sa ubang tao. Madlok magud ko nga ma-fall jud kog ayo niya. Mong nag-entertain sad kog uban. Kani siya kay gwapo sad. Taas ug barog. Sakto ang lawas ug mas matured siya sa ko. Meaning, mas magulang jud siya kaysa kang JM. Anay sakto nga work pero ilado sad nga player. Since broken po ko ato, nakikita ako niya one time. Pero akong mind naara kay Mr. J. So wala dyan nag-workout among dating portion. Since wala si Mr. JM, so I decided to take a break sad. Itagaan man sad mi og 15 days break ato, sumoto nga ni uli ko sa mong lugar. Timing kaayo kay nagkasabot na sad mi sa ko ang mga barkada nga mag-night swimming ug manglaag sa layo. Speaking sa barkada, naadyo na permi si Fubo number 1. Pagkita na mo, ana siya nga, "Hi, kumusta? Karon paligi ko kita nimo." Tubagpod ko nga, busy magud ko karon, ga OJT ko. Dayon gisungog na sad mi sa mga barkada. Kay lagi 2 years na mi Fubo, pero wa jud nagkakami. Before I met JM, siya ra jud akong ka-Fubo for 2 years. Dinayo sa ka-friend na mo ni Ana nga unsa man jud mong duha. Kung gusto ninyo iseryoso yung status, murag dili man imposible. Naabot gani mog 2 years ana inyohang Fubo-Fubo. Ug nitubag ko nga mas okay nga no string attached. Way sakit ug way hadlok mawala ang communication kay wala may kami. Diyan kini si Fubo number 1, ni Ana lang siya nga support lang mga brad. Okay man mi sa mga situation ron. And besides, naakoy uyab. Ug mura ko nga sakitan gamay sa akong nadungog nga naa day siya uyab. Then katong time pod,
Nagka-chance jud mi nga mag-istorya. Kay nag-volunteer man kog ako nalay sugba sa ista nga pulutan. Nisunod siya nako og ana siya nga kayra ka. Ug ako nitubag sad kog nganong di man lugar ko ma-okay nga kompleto taron. Lingaw kayo. Nindot ang place, daghan og foods, daghang siya. Napabay dili ka okay ani. Tas mi smile ko while gatutok niya. Ug na siya, ayo. Lagi nindot kayo dire. Relaxing ug medyo tugnaw-tugnaw sa danghangin. Ug nikatawa na lang ko siyang gingon. Mga around 12 na to nag-decide na mi nga maghumol-humol na sa pool. Daghan-daghan na jud mig nainom, unya init na sad kaayo ang lawas. Labi nag si tanduay na sad ang amoang siya. Ani jud ba basta pagtanduay na gani, manginit man. Dayon sa pool, nagdula mig truth or dare. Imbis kami ang mag-circle, ang among sleepers sa among gi-circle, ug ang tansan nga gipiko kay ipauntol tunga, ug kung kinsa tong sleeper nga matungnan sa tansan, maoy ipa-truth or dare. Sa kamalas-malasan, akong sleeper ang napatungan, ug akong gipili kay Dave. Ana sila nga kiss him kanang with feelings. Nya kayo hubog na lagi, I grabbed his neck, then gikiss nako siya. Pero nisulod sa kong una-huna kay si Mr. JM, na as if si Mr. JM ang akong gikisan that time. Then he pulled my waist padol siyahang hubo nga lakas. Ug akong una-huna si JM jud ako ang gikisan ato. Samok-samok na jud siya sa kong una-huna. Dito lang ko nabalik sa realidad nga naninggit na sa kilig ang mga ahak nga naglingkod kilid sa pool. I pushed him dayon ming langoy nako palayo siya. Pumisak ako sa pool, nitagay og balig isa ka litro nga tandoy. Isa ka basura di ay ito nga medyo napuno na jud. Nang man ang tagay session mga around 2 AM na to. Hubog na jud ko ani nga tay. Og lami na jud kaayo matulog. Since naman mi mga rooms nga girintahan, wala na ko namili og room. Og nisulod ko sa room nga una na kong nakita. May gani kay nakita pa ko sa bag nga nasa sulod og dili to kay Fubo number 1. Okay, kinsa man to, wala na ko'y labo. Basta matulog na ko. Dahil nakatulog rajud ko, mga around 8 AM nakamata ko sa kasaba sa mga kauban ako. Sayo kaayo nang ligo sa pool. Murag wala nang hubog. Unya ako kay lami pa man jud ka ikatulog. Matulog pa unta kog balik pero si Fubo number 1 naday sa kong likod. Grabe sa diyahang tuluga. Ako unta siyang pukawon ipabalin sa pikas room. Pero tulog man kaayo siya. Mo nang ako na lang gipasagdaan. Loy sad din. Then murag nakabantay siya nga nakamata nako. Kay imbis matulog ko balik, di na ako katulog. Pagkabalo nako nga naa siya sa akong tapat. Dayon, he grabbed my waist nga nakatalikod siya while kissing me. Ahak, maka-breakfast in bed man kaha ko aning panahon. Dinihang kamot, lihok na kaayo sa ko ang mga melon. Nga wala ra ba dyan para ato. Kay before ko nag-sleep, gihubo pa dahil na ako ang swimming wear. Ug nagbukot na lang og hapon. Unya, iyan akong gikisan. Ahaka ba? Wala baka ko nagsuka-suka gabi. Yati siya. Kaulawsan. Manimaho man katag suka ani pagkis. Pero murag okay raman siya. Sumoto, I kissed him back. Wanay mukbang. Nagquickie raming duha, kay bibo naman kaayo sila sa gawas. Kato nga day na-realize na sad nako nga lahi jud akong feeling kung si Mr. JM akong kauban. Ug gimingaw na jud ko niyag balik 2 million kay duha na sad may ka weeks nga wa pa nagkita. Sa mga tubay, ang ako ang 15 days nga break na extend pag another 1 week. Wapay gana manggod nga ibalik sa boarding house kay wala pa sa daw kabalik si Mr. JM.
So after pila ka mga adlaw, ning balik na kog duty. Taga-uli na ako sa boarding house, mingaw jud kaayo akong ginabati. Labi naga, busy na sad si Ter siyang uyab. Ug panalagsa na lang siya muli sa mong boarding house. Then one time ato, naka-receive kog text. Excited kay ko nga abi na kog siya na ang nag-text. Unya, kay unknown number man. Medyo nadismaya ko gamay, kay dili day siya ang nag-text. Kato di ay naka-date na ko nga one time nga player sad. Pag miana siya, nga hi teen. Kumusta? Naday ko dari karon sa inyohang place dapat. Can we have a dinner at 7? Nayati na. Gusto jud goro ni mo score tawhana. Kay naudlot ang iyahang mga maayong plano after atong first and last date na mo. Pero ako siyang gireplyan, mag-ana ko nga, I'm sorry, I can't. Busy kay ko. Ug ako ang giblock ang iyang number ug ang iyang Facebook ug pina-update. Kay murag di na nako feel makig-chorva ek og lain. All I want is si JM. Speaking of JM, 1 month naming wala nakita. Kay wala na yun siya ni balik ug ana iyang kauban sa room. Basin daw nga dili na siya mobalik. Pagkadungog na ko ato, mura kog kahilakon. Huot kaayo sa dughan. As in, lami na kaayo ihilak. Unya ni talikod ko nilang duha. Nilang katong sabaan ug kaning kauban ni JM nga tawagon lang natog hilomon. Kay sa tanan, siya rapod ang hilomon namo. Sumoto nga nitalikod ko. Diyan sumangil og ukay-ukay sa kong giluto nga sudan. Ako di ang tagaluto sa boarding house. Kay ngunila, lami ko no ko muluto. Char. May pang nilutoan. Lami. Sumoto, nga sige kog ukay pero gatulo na kong luha. Unyaan ako sa kong kaugalingon nga time sabi, nganong nasakitan man ko. Nganong huot kayo sa kong feelings nga dili na siya mobalik. Nganong naing-ani naman. Wala man unta ni sa sabot pa. Paguman ako gluto, anak ko nila nga una lang mo kaon, kay napa ko'y buhaton. Then miingon ang sabaan nga, Tin, gihilak lagi ka. Nihila ka kay di na mo balik si JM. Dalangisin niya. Mitubag ko nga, ha? Wala oy, kani manggod inyong kahoy nga gikuha sa luyo. Basa pa. Aso kayo. Unya nangatawa sila pagtanaw nila sa abuhan nga siga man kaayong kalayo. Sumoto nga nisulod ko sa akong room ug didto gihilak na ko ang tanan. Kay sakit man jud kayo. Pagkaugma ato, sayo kay ko ni Hawa sa boarding house. Din sa OJT pod, walay gana ilihok. Nagsige na lang kog tan-aw sa place nga permi niya istambayanan. Din nabantayan kong Ter, ug ana siya nga, Tin, okay ra ka? Mitubag ko nga, okay ra ko Ter. Kapoy lang kaayo atong work rong adlaw. Dahil ana siya nga, halagi. After na to mag-out, dili sa tamuli ha. Kaya nag-invite akong uyab nga didto daw ta mag-dinner silang house. Ito bagira po kog okay Ter. After dinner sa balay soyab ni Ter, ako raman di ayang muli. Wa man sad siya gasaba nga mag-solo flight naman di ay kog sugod ani. Kay busy na jud kaayo siya sa iyang uyab. Layo pa lang ko sa gate, saba na kayo ang kusina sa boarding house. Unya ni adto ko sa kusina. Nag-inom ko og tubig. And to my surprise, nakita na ako si JM nga galingkod sa bangko. Busy kay story about siyahang long vacation. Unya nihay ko nilang tulo. Ang duha nga si sabaan o katong hilomon, nihay sad. Pero ang JM, gitutukan na ko. But with no feelings. Dili pareha sa una nga musaka ang kilay, umusiga ang mata. Karon, nitutok siya nako nga murag dili Mikaela. Pero nilingkod ko atubangan niya. Anyaan ako sa duha nga, Hoy, biboligi kayo mo. Unsay chika? Anyaan sila nga, ay,
ang mga chika ni JM about sila o about sa iyahang uyab. Pagkadungog na ko sa word nga iyahang uyab, mura kog di kalihok sa akong nadunggan. Namugnaw akong tibok lawas nga mura kog nabukog nga bisan laway di nako matulon sa kasakit. Nilingkod pa ko mga 5 minutes siguro at tubangan niya. Gagunit ko sa baso nga hapit na nga kulang na lang jud gamay nga mabuak na sa akong ginunitan. Then taod-taod nisulod na ko sa akong room, then nag-headset ko. Pina-full ang volume kay every words that spell out from his mouth are breaking my heart into pieces. Nga nakasakit. He even told them how happy he was when they are together. Sakit jud kaayo. That night o kabantay nga nakatulog na day kog hinila. Pagka morning ato, wala jud ko ni duty kay hubag kaayo ako ang mata. Hubag pa sa napaakan og lampinig. Mingaw na sad kaayo ang boarding house kay wala na'y mga tao sa mga rooms. Ako na lang jud isa nga nagtikaw-tikaw ato. Unya ako rason nga gibuhat kay gahigda. Mutindog rag o hawon. Unya balik na sa dughida. Murag man noon ko gikan nagtrabaho sa construction. Kay hasta man jud nga kapuya sa akong gibate. Then pagkahapon, isa-isa na silag pangabot. Pero as usual, wala ni uli si Tap. Kay dito na sad siya natulog sa iyahang uyab. Unya na ako'y nadungog sa gawas nga ni ana tong sabaan niya. Nakita mong tin. Wala layo kita niya rong adlaw. Nya ni ana sa tong hilomon nga naman siya ganin buntag. Nakita na ko. Ni gawas gikan sa CR. Basig naara siya dira sa iyahang room. Nya nitubag ang sabaan niya. Wala lagi nakuan ang rice ug sudan nga gibili nako para niya. O siya kaon-kaon tibok adlaw. Dinilaha kong gitok-tok sa akong room, wala jud ko nitubag. Gitawagan kong duha sa akong phone, ug wa gyapon ko nitubag. Pagtaod-taod ato, naay ni Abre sa akong room. Nya ako, kapoy jud kaayo ilihok. So motong ako arang ipasagdaan. Nagtuo rasod ko nga ni uli si Ter og naay gikuha. Dayon, nadunggan ako nga ni ana tong nisulod. Nganong wala ka ni kaon tibok adlaw. Dili di ay si Ter ang nisulod. Si Mr. JM de. Nya gipasigan niya ang suga ug nakita ko niya nga gabukot ko gahapon. Nya ni dool siya og iya akong gigunitan kay patindugon og pakaunon. Pero nakuratan siya kay hasta day na akong inita. Gihilantan man day ko og hinila. Motong nigawas dayon siya, nagkuha og pagkaon, tubig ug tamban. Yun ta ko mukaon pero ana siya nga kung di ko mukaon, ilabay niyang plato sa gawas. Sumotong ang nilingkod ko ug nagkaon sa pagkaon nga iyahang gidala nako. Then nag-inom og tambal. Pero bisag gihilantan ko ato. Sakit kaya akong lawas, labad akong ulo, mas gibati gyapon nako ang kasakit nga akong nabati last night. Yanian ako niya nga salamat sa pagkaon ug tambal. Pwede ba nga mugawas na ka kay matulog ug balik? Yan itindog siya pero nibalik lang dayon ug nagdala naghabol ug unlan kay didto daw siya matulog sa akong room. That night, iya akong yatiman. Babantayan ako nga iyahang ihat compress akong agta. Unya pagkaugma ato, bilar kayo siya. Ug luya pa gyapon ko. Unya kay naaligisan siya duty. Ni duty siya. Nagbilin siya tambal sa akong room. Pero katong tanang iyahang gibuhat, kay mas nakahatag ug kasakit sa kundugan. May paiyahan na lang jud kong baliwalaon. Kaysa makita na ako nga murag care siya for me. Knowing nga na siya uyab. After 3 days naka-recover ako. Naka-duty na sad ko ug makaingon jud ko nga okay na ko. Okay na akong hilana. Pero ako kasing-kasing sakit gihapon kaayo. Labi nag every day and night makita na ako siya. After my sakit-sakit days, wala na sud ko niya pansin na.
Mulikay na sad siya nako. Niya ako, mulikay na lang sad ko niya. The night time nga naabdan ako siya nga galuto og iyahang panihapon. Yan ako niya, Mr. JM. Thank you di ay atong last day. Yan na siya. Hindi ako gusto makita nga naay nagsakit diri sa boarding house. Natungnan ra to nga ikaw ang nagsakit. Sa moto nga nasakitan na sad ko sa akong nadunggan. May palaging wala na lang ko nagpasalamat. Sukad ato nilikay na ko niya. Di na ko mukaon sa gawas og naasi. Sa akong room na lang jud ko permi magstay. Di natoy time nga nagring ako ang phone. Nalimtanday na ako sa kusina after nako nagluto sa ako ang panihapon. Sukad ay sad atong galikay na ko niya, dili na ko magluto para sa tanan. In short, nagkanya-kanya naming tanan. Damay-damay na ni kay broken-hearted inyuhang kusinera. Sa moto nga nabili na akong phone sa kusina. Pagawas na ako sa room, na siya sa kusina. Tapad kay niya akong phone. Yan na siya nga nagring imong phone. Pasig imuhan ng laki. Gitaasan ra kog kilay, unya ni balik na ko sa akong room. Then one afternoon ato, lami kay akong tulog. Mga hapon ako nakamata. Natingala na lang ko kay imbis nga mag-CR ko, di nako kagawas kay nakapadlak ako ang room sa gawas. Sige og singgit na ngayo og tabang, unya nadunggan pa nako sila sa sala nga gatanaw og TV. Pero wala dyan ni Dool para abrihan ako ang room. Unya nadunggan ako tong sabaan nga ni ana siya nga, "Hoy JM, abrihin na si Tindy ha. Unsa may nakaon nimo nga imuha man ang gilakan iyahang room." Nya wala jud hapon siya ni Tinto. Nagsige na kog singgit ana kay kaihion na kaayo ko. Giuhaw pa jud ko. Bisag unsa na lang ko ang rason para lang maabrihan ko. Yan na sa tong hilomon nga abrihin na to JM. Looy na kaayo si Tin. Ayha pa siya ni Tindog katong nahilom na ko sulod sa room. Pag-abri niya, gilabay na ko siya charger kay napungot jud kaayo ko niya. Nya pagawas na ko niya na si sabaan. Ngatin, narabay laki ganina nga nangita nimo. Ray daw ang name ato. Nya wala man mi kabalo nga naaraday ka si mong room. Giingnan na mo nga wala ka. Pero akong mata kay naajud kay JM. Gipangutanan nako siya nganong nakapadlak ako ang room. Nya nitubag ra siya, abi na mo walay tao. Nya walay lock imuhang room. So ako ang gilakan. Sa kong nahuna, kanus-up ako ng lock sa kong room ug mulakaw ko. Para maputol ang istorya, nangihi na lang ko. Naginom og tubig, dayon naligo ug nag-ilis panlakaw. Pagkakita niya nga nakailis ko, ni ana siya nga, "Aha naman sad ka mo adto." Nya ako siyang gitubag nga manlaki ko. Nga naman, mauban ka. Dayon talikod og sarado sa main door. Unya niapas ko ilang ter sa bar. Pero wa man jud ko nalingaw ato kay ako nalay tighurot sa muang gitagay nga tanduay. Si tanduay na sad. So mo to ko tigsalo sa tagay ni Ter. Kay kung di ka kabantay, iyahareng iyabo pag di niya kayang hutdon og inom. Ako'y tighurot. Labuan pa na akong gibulagan og uyab ato nga time. Mga alas 2 na ko ato nakauli. As usual, ako ra usa ang niuli kay didto na sad si Ter matulog siyang uyab. Pagsulod na ko sa room, tingala ko nganong naka-on man ang electric fan. Nanimbarot tanan akong balahibo kay nganong naka-on man. Bisag hubog ko, kabalo ko nga before ko nilakaw, gi-unplug na kong tanang angay nga i-unplug. Kabrihon ko suportahan nga dili, kay kaniligi among boarding house, may pagka-creepy jud ni usahay. Dugay pa ko naglingkod sa gawas. Gaunahon ako manuktok ba ko nilang JM or manawag kong Ter. Nagikuha na akong phone o gidial ang number ni Ter. Pero wala na'y nakatubag. So no choice ko kung dili musulod na lang sa akong room. Pagpasigan ako suga,
Si Mr. JMDI ang natulog sa akong bed. Naka-boxer short ra. Unya, ako kay nagbanig na lang sa salo. Wala na tayo makigilalis aning korimaw nga lami kaayo ang tulog sa akong bed. Pero wala pa ko kahigda. Nakamata siya. Unya miana siya nga, "Oh, nakauli lagi ka. Abi man ako dito nakamatulog sa bar. Kay grabe manimong tungab atong baso. Bisag dili imo nga." Nya natingala ko kung anong nakabalo siya. Pero wala ko siya pansina og nihigda nako sa salo. Nya iya akong ipabalhin sa bed. Kay siya daw matulog sa salo. Nya paghigda nako, nitapat siya galit. Iya akong gigakos. Iyahang gipataas sa kong ulo, dayon gipaunlanan niya nako iyahang bukton. Og nangatulog na mingto. Pero nakamata ko kay iyahang gidulaan ang akong duha kong melon. Iyahang gisulod iyahang kamot sa kong t-shirt. Nya siguro kay napulaan na siya sa melon. Iyahang giabrihan ang butones sa akong jeans. Og iyahang gikamot og taman ang ako ang meme. Lami kayo. Lami kayo sa feelings nga perting maun jud nako ato. Dayon, iyahang ginihinay og hubo ako ang pantalon. Dun sa nahubo akong jeans, gitutukan ko niyag ayo og gidali-dali niyag hubo iyahang boxer short. O gipasulod ang iyahang aggressive nga layon sa akong meme. Pero kato nga time, medyo lahi na sad ako ang na-feel. Imbis nga mag-enjoy ko, nasakitan naman noon ko. Nasakitan naman noon ko magtanaw niya while doing that. Paghuman kinigawas ko sa room, ug nag-shower ko, nga gatulo akong luha. Pagbalik na ako, napa siya gihigda. Walay tingog-tingog nga gatan-aw sa ceiling. Kanya ako, murag walay pake. Nya gailis kay para mo duty. Nya nikalit lang siya gakos na ako sa likod. Hugot kayo. Walay tingog-tingog nga nigawas sa kuang room. Sakit na kaayo nga makita siya pero bisan mingawon kog dili na ko siya makita. Pero galikay na ko kay kabalo ko nga na-fall na ko aning tawhana nga naanay uyab. Sakit na kaayo nga makita siya permi. Bisan mingawon kog dili na ko siya makita. Pero galikay na ko kay kabalo ko nga na-fall na ko aning tawhana nga naanay uyab. Sayo na ko matulog ug mamalong og suga. Dayon lak sa portahan. Tuyoon na dyan ako glak, nga kabalo ko nga naara siya sa gawa sa iyang room. At bang manggod may aniniya o portahan guys. Mao nga, madunggan ako siya or madunggan ko niya. Pero bisag naami sa mga rooms, unya tuyoon ako nga manawag sa akong mga barkada. Labinag naa sila yuchami, unya ako rayo wala. Usahay makigi-video call ko nila. Then syempre, ilaha kong sungugon kay Fubo number 1. Labi nag-ihatag na nila ang phone sa iya. Then magka-istorya dyan mi dayo. Madunggan na lang day na ako sa Mr. JM nga nabundak nagpangko sa gawas. Ibundak ang portahan og sarado. Basta maghimo dyan na siya og kasaba sa gawas. Next morning ato, di gihapon ko mutingog niya. Unya mao na sa ligining sabot-sabot pa. Nagsabot ming tanan nga mag-shot. Unya kay naaman sad may kauban nga muan na sa boarding house nga magdala og foods og shot. Sa mo na to, nagtagay na sad. Unya ako, wa kay ko nagpalabi kay night before ato nga shot, nahubog na sad ko. Akong gibuhat kay nagsigi kog tago-tago sa kong room. Unya adtoon na sad ko atong hilumon nga karon kay tabian na kaayo kay nakainom na. Ilahan na sad kong ipasyat, may gani kay malipat ra nako sila. Kay imbis akong tagay,
ipatagay na ko atong hilomon nga nagsige nagunit sa kong bukto aron dili ko kaikas. So mo na to, nangahubog silang tanan. Unya ako kay chillax ra kayo. Hangtod sa nahuman among dagat, nagiya-iya na mig panulod sa mga room. Pero kani si Mr. JM, maayo kayo mo ninja moves. Niuna siyag sulod sa kong room. Then pagsulod na ako, iya akong gihalukan og taman. Pero ako, wala ako ni balos. Kay gasige na sagtulo akong mga luha. Niya ako siyang gituklod og niana ko nga. Asa mo kasad ni mo katulog na be kay hubog na kayo pa. Niya nitutok siya na ako, then higda sa kong bed og niana siya. Ayaw naghigda diha sa salon. Ali na dere. Dili lagi tika unsaon. Wal gihigda na may nagtalikod ko niya. Siya kinigakos ra sa kong hawak hangtod sa nakatulog raming duha. Pagkaugma ato, sige ko nagpabukal og tubig kay naa ako'y latan nga mga hubog. Bitaw. Nagluto og itlog na kamunggay og noodles og ipahigop nako sa mga hubog. Unya lipay kayo sila. Unya sa kadatom, nagbalik na sad amo ang tinagdanay ni Mr. J. Iya nasad ko nga away-awayon og biklon-biklon. Unya, magpaluto na sad siya nako. Din ako, suguon sa nako siya nga mga labas sa kong bulingon aron lutuan nako sila. Magkatawa na lang ko magtanaw ana niya og manghalay na. Kay aha kakitag ng halay nga gapayong or magjacket dahil magdalo. Nga na siya kaarte. Pero bisaging ana siya ug inani rami. Love gihapon kayo nako siya. Hantod sa milabay na sad mga adlaw nga murag nagkinahinay na nako nga malimtan. Nga naaday siya yuyo. Bibo nagbalik among boarding house. Magsige na magtapok tagagabi. Chika-chika o uban pa. Nga di dyan na mawala ang sungog-sungog na mong duha. Unya, mo smile rasad minila. Then ato'y kausa. Nag-ask ni si Sabaan nga anak siya kay JM nga. JM, ano sa'yo ideal girl ni mo nga mauyab or masawa? Nga na siya nga. Basta ka ba lumuluto? Limpyo sa balay, limpyo sa lawas, ug bahalag single mom pa na siya. I-love jud nako siya. Apil iyahang anak. Dan gikilig ang duha ka krimaw. Nya niya ang Sabaan nga murag nagpadungog-dungog lagi ka kang tin. Ug nangatawas lang tulo. Nya ako kay gikilig pod. Ambot oy. Dayon nilabay na sad ang mga adlaw, simana ug bulan. 5 months na lang mahuman ako OJT. Nya akong feelings para niya. Dili mapugngan. Labi na kay nagkadugay, nagka-sweet na siya na ako. Then one night ato naka-receive kog text from Fubo number 1. Niya na siya nga magtapok daw may sa weekend. See you pohon. Pero wala ra ko na-reply niya. O gi-off na ako kong phone kay basig manawa. Danigawas ko sa kong room, nakita na ko siya nga naghukad og kanon. Unya kay kami pamanton duha sa boarding house. Niya na siya ga. Mga onata kay murag unya pa jud to sila. Well, gakaon mi. Sigog tanaw niya. Gosh. 5 months na lang uli na siya sila. Og 5 months na lang sad ang amuang pag-uban aning tawhana. Kinahanglan na nako nga mo distansya niya og ginahinay. Kay aron dili na kayo sakit pag-abot sa 5 months. Unya nitaas siyang kilay dala pakyot. Niya na siya naunsa ka. Grabe man ka makatuto. Dahil ni-smile siya. Unya ako kay ni-smile na lang sad ko. Dahil nagpadayon may kaon. Lisod jud kayo ang modistansya sa tao nga imuhan ng gihatagan og space sa imong dugan. Unya pagka-weekend ato, mga around 6 p.m. nalingaw kay mi ato. Kay birthday sa mong balo nga landlord. Nalimtan ako nga weekend man di ay. Unya na itapok ang barkada. Dahil naring akong phone.
nanawag si Fubo number 1. Ingon siya nga, "Aha na ka. Mitubag ko nga boarding house. Unya ana siya nga, naka-ready na ka. Kay kwaon ta ka diha." Unya ana ko nga, "Hala, sorry, nakalimot ko." Tinana siya nga pag-andam na kay padulong na ko der. Unya nangandam ko, nananghid lang kong ter. Then mi ana siya, "Mulakaw ka? Unya ka ng isa." Ni-smile lang ko. Unya kay wala ligi ko ka-prepare. Naglibog ko kung unsa akong dalon nga sanina. Aha akong pangkaliko nga bag nako nabutan. Dayon, nagsige nagring ako ang phone. Out of thinking gitubag nako ug giingnan nga mosulod sa boarding house kay wala pa ko naman. Dayon, naabot si Fubo number 1. Akong gipasulod ug gipaylaila sa ilaha nga ako ang uyaw. Dayon gipasulod na ko sa room. Bugngan pa unta siya ni tatay kay ipatagay unya akong giingnan na, "Tay, di na siya pwede mo inomoron. Kay gikan na siya nagpa-vaccine og anti-rabies." Nahimuot na lang jud ko atong tayma sa akong giingon kay tatay. Pagsulod na mo sa room, grabe among katawang do. Ana siya nga, "Buangan ni mo eh. Wa man tawon ko napakan og iro. Murag sukad-sukad, ikaw ra may nakapamaak na ako." Pag nangatawa ming duha, nga I'm sure dungog kayo sa gawas among katawa. Taod-taod pod mi ayha pa nakalarga. Wala ko kabalo nga si Mr. JM di na di ay mahimutang sa gawas. Iyahan ang sugoon si Ter nga tawagon mi kay manihapon na. Yana sa si Ter, "Nganong ako? Ikaw di adto dito." Yung mga nasad siya nga, "Ingna ba nga mangaon na ta kay naluto na ning manok. Lami pa ihigop og sabaw basta init pa. Maong tawga na to sila." Pero wala jud gapatuo si Ter. Then sige siya singgit sa kusina nga kung kinsa tong wapay panihapon. Ali na kay naluto na ang manok. Yan na si Fubo number 1 nga bibo lagi kay moderno. Anasod ko nga karon ra na kay birthday. Inana pa siya nga nakaluto daw sila. Kaon lang sa hulaton ratika dari sa room. Nyana ko nga wait lang kay pahilomon sa nako ang sabaan sa gawas. Then igawas ko. Timing sad nga padulong siya sa kong room. Ana siya, "Unsa man? Hoy ka nanay?" Nya, "Lami. Lami kay no?" "Ay, lami kay manok nga imuhang giluto. Pero wala ni mo tiwasa kay na busy na ka." Kabalo ko nga suko kay siya ato. Kita kay siyang panagway. Samot nagpaggawas namong duha ni Fubo number 1. Ngayahang gibit-bit akong handbag. Ug ako gagunit siyang pikas sa kamo. Then anak ko nga, "Please act like as my boyfriend." Natingala naman siya. Nisunod rasad siya sa akong giingon. Dinana siya nga, "You owe me an explanation." Then anak ko nga, "Yes, Papa P. I know you deserve an acceptable reason." Ug nangatawa na lang mi, ug ana siya nga buang jud kayo ka ba. Di na sa pa may expect nimo pag magtapok ng barkada. Di jud na mawala ang shot siya. Niya ako, nagwalwal kog banat. Dito na ako sa ilahagi pagawas ang tanan na akong kasakit. Natingala mo ang mga barkada, pero si Fubo number 1, naghilom-hilom ra, nga murag nakasabot na siya sa tanan. Kasi ni hilak jud kog ayo. Gigakos ko ni Fubo number 1. Ana siya nga tama na. Maayo ng imong buhaton, napalayo na siya. Nga numan niya sa kuha, kay wala ka na fall, sa duha nato katuig. Unya siya nga mans ra mo naguba, nagminatay na kag hinilak niya. Ug sa ako pa ka na fall, aw, bisag bugat ka, kaya man sa takang salon. Dala katawa. Nya mo mga barkada ni ingon na lang. Ambot niyon duha, mas libog pa mo sa sapa nga gibahaan og usa ka semana.
Believe lang sad kay ko aning fubo number 1 kay di sad siya mo take advantage bisan pag unsa pa ko kubo. And that night walay nahitabo na ko. Ako kay natulog sa hangtan. Unya siya sa duyan natulog nga tapad rasad siya hangtan. Nya pagulin ako sa boarding house, di na ko halos tan-awon ni Mr. J. Siya na mismo ang nilikay. Unya murag okay raman sad sa ko nga maging ana siya. At least di nako maklisod og likay niya. Pero abi ra di ay nakog okay ra ko. Hangtod nahurot ang 5 months nga dili og wa na jud may nagka-okay man lang. Ug kami ring duha sa boarding house ang hilom. Ug kami ring duha sa boarding house ang hilom pa sa nangadji ming duha. Ug magtagbo man mi, waiting ganay. Wa na say sabay og kaon. Di na sad mi mo sabay og shot labi naga isa sa moa. Naaanang tapukan. Ug sakit yes ako ang aparto nga mga panghitabo. At last, nahuman ra jud ang 5 months. Una siya ni Hawa sa boarding house. Kabalo mo ng feeling nga kabutonon imong dughan sa kami. Kanang bisag isa na lang unta kahagi kaniya for the last time. Pero kabalo ka nga dili og dili na jud na mahitabo. The day nga nilakaw siya, grabing tulo sa akong luha. Nisulod ko siyang room, nihigda ko siyang bed. Ug dito na ako gipagawas ang tanang luha nga akong gipugngan pagtalikod niya. Isa pa ako ka-week nga nag-stay dito kay na-late kog pasa sa kuang mga reports. After 1 week, niuli rasad ko. Nilabay na sad ang mga weeks ug months na nasad ko'y naka-jamming nga laing grupo. Kay nilaylaw sa ako sa akong mga barkada. Dinsukad ato nabalhin kog grupo. Diri na nagsugod nga nagkahinay-hinay na nakuguba akong kaugmaon o ang ako ang kaugalingon. Kani manggod sila kay mga users and posters. Even though inana sila. Pero never ko nila gipatry kay ana sila nga once masudlan nimo maglisod na kagawas. Kani day nga grupo kay tulora sila. Duha ka lalaki, then usa ka babae. Unya naka-join ko ani nila kay kaning bae nasabay na kugkuha og NC2 sa testa. Since then, gina-invite na ko niya og na-shot or na silaylaan. Nyain kaayo ko pirme kay lingaw sad kaayo sila kaubanon. Hangtod sa napasagdan na nako ako ang pamilya. Wala na day ko ipapa. Unya sa wala pa ako nag-OJT, ako na pirme ang masaligan ni mama. Kumbaga, ang responsibilidad ni papa sa mong pamilya. Ako ang nagsalo nga kaabag ni mama sa balay. Sumoto. Kay nabuang naman ko sa barkada. Napasagdaan na nako sila ang akong mama, manghod, ug labi na ang ako ang anak. Permin ako mabuntagan og uli. Nya matulog ra dayon. Halaag na sad og maka-charge na. Natoy time maghilantan ako anak. Nya wala ko sa balay. Taas kayo iyang hilana. Sigihan ako nilag tawag, pero dili ko motubag kay di ay busy kay kog tagay. Nya pag uli na ako, luya kayo akong anak. May gani sad kay 1 call away ra jud iyang amahan. Paingon na kog need kog kwarta kay ipa-hospital among anak. Padala jud dayon siya. Pero wala japon ko na undang atong ambisyo. Padayon o padayon ra ko sa akong paghimarkada. Usahay inig uli na ko kadlaw. Mata pa ko mama. Gahilak sa mong kusina. Nya ni ana siya nga. Naunsa naman katawon tinay. Imuhan naman nga guba og ayo imuhang kaugalingon. Imbis ikaw ako masampit kay wala nimong papa. Nag-ingon ana naman hinuon ka. Nya ako ang tubag kay ugma arata magistorya ma kay matulog na ko. Ing ana og ing ana ra jud ang permi nga senaryo sa mong balay. Maghilak na lang permi ako anak tagalakaw na ako. Unya madunggan niya ang tingog sa motor nga nigawas na. Unya akong mama nagkonsumisyon nag-ayos ako. Pero nabag-o ang tanan. Sukad nga na ay incident kinahitabo atong panahon ug medyo sensitive na ni.
ako na lang isikreto ha. Sumaotobay gamay, nga human na to nga incident, naglingkod ming mama sa lamisa sa kusina. Unya, nakikistorya siya na ako. Ana siya nga, tin, kano sa pa makamuundang anang sige ni mo uban-uban ana nila. Hulaton pa ba nimo nga naay mahitabo nimong dautan ay ha ka muundang. Unsaan na lang nako ni, nga gamay pa imong anak. Tigulang nako. 3 years from now, mag-retired na ko sa trabaho. Imong manghod nga ga-eskwela pag first year. Kaya kaha na mo ni, huwag na mahitabo ni mo nga dautan. Unta din, ma-realize ni mo ang tanan. Ang mga nahitabo sa mong kinabuhi. Kaya huwag diha ra kataman, unsa may future sa mong anak, huwag di na ni mo undangan. Kanintindog si mama, dala pahid siyang mga luha. Nya pagtalikod niya, ay hapa nangambak ang mga dagkong luha gikan sa mga mata. O gikan sa datong adlaw, naginahinay na kog laylo hangtod sa nag-decide ko nga mag-apply og trabaho abroad. Timingan sad kay nako'y kailangan nakatabang nako maka-abroad. Pero wala ko nagsaba sa akong pamilya nga nag-apply ko abroad. Then one morning, nanghugas si mama ato og mga plato. Apil ako manghod nga kugos-kugos pa niya akong anak. Nihila ko atubangan nila. Nangayok pasaylo sa tanan ako na buhat sila. Ug ipakita na ako akong ticket o visa. Grabe ilhang pagka-surprised o gigakos na kughugot si mama. Ug ni anak ko nga, ma, pasaylo ako. Pasaylo ako sa akong nabuhat ninyo. Karon, paningkamutan ako nga magbago. Paningkamutan ako nga makapawi sa tanan ninyong pag-antos ako. Amping permima, kay dako pakaayo kog pagkulang nimo. Og naghilak ming tulo sa akong mama og akong manghod. Nagginaksanay migayo. Pagka September 25, 2017, na ako sa Ninoy International Airport. Akong flight kay bound to UAE. While the plane is ready for takeoff, niyan ako sa kong kauglingon nga dapat kalimtan na nako ang mga tili mayong binuhatan nako diri sa Pinas. Og buhaton nako ang tanan to make my family proud of me. Inigbalik na kog tongtong aning nasura. And believe me or not, I did it. Naningkamot ko og trabaho, niya akong sweldo ipadala na ako sa Pinas. Diyon savings po. Magbisan na anak ko dari sa abroad, tuloy-tuloy lang hapon ang suporta samahan sa kong anak siya. Kanya nag-decide po ko nga mag-eskwela dari sa UAE while working. Dahil na humanrasad ko. Giwala na ako ang himarkada, uban-uban sa mga tao nga bad influence lang sa kuha. Dayon, Bible study ko every week. Para tuloy-tuloy na dyan ang pagbago na ako sa kong kaugalingon. I-savings na ako ang 3 years nga sweldo o ginahinayan na nakog patindog ang ako ang dream house para sa akong pamilya. Kung mga naman gani mo na apa ba ko'y fupo. It's a big no na kwanto ba. Wala na ko ga-entertain og mga lalaki. Kay nagalikay na jud ko sa tanan nga mga butang. Pero na ko'y mga friends, tulo ka girls ni sila. Namit din ako sila sa school, puro sad mga Bisaya. Ug sila ra jud akong kauban pirme, ug wala na ilain pa. I'm sure daghan kay mangutana about kay Mr. J.M. Don't worry guys. Igamit ako ang stalking skills. And I found out that he is happy now with his wife. And baby boy nga liwat jud kayo niya. Guys, daghan kayong salamat ninyong tanan. Gunta nakahatag ni ninyo, bisan gamay nga lesson. Labi na katong naakaron sa setup nga fubo. Girls, let me remind you if mosulod ka na, be brave and be strong lang jud. Guard yourself, especially your feelings, kay tinuod ang giingon ni Bay Gamay. Kita mga girls ang gansi aning setup nga fubo.
may pagtun-an atog love and respect ato ang self. Ug katong mga batan-on karon nga medyo nagkaguba na ang kaugalingon tungod sa barkada. Paminaw mo sa inyo ang ginikanan ha. Ayaw mo pagkontento lang sa temporaryo nga happiness. Dapat tan-awon sa ninyo inyong future ug unsaon ninyo pagpawi sa tanang gi-sacrifice niyo mga parents para ninyo. Sometimes, God allows things to happen in order to test our faith in Him. Dili pa ulahi ang tanan. Kaya pa nato magbago. O kung gusto nato, o kaya kaayo ta. O kaya kayo taniyang baguhon. Basta dako lang ang pagsalig nato sa Ginoo. Sa karon, 4 years na ko dari sa Abu Dhabi, fighting and striving for my goals. Happy? Contented? Murag dili pa. Kay dako pa kog plano for my family's future. Ug kamulo pa na kog trabaho na karon. Dagan kayong salamat bay gamay sa pagbasa sa akong confession. Hinaot pa nga dili ka kapuyan og basa sa mga confessions. Kay dari na lang jud ko kakiligon. Bitaw. And again, ako si Tin from Northern Mindanao. Daghang salamat kaayo.